Padayon kita sa atong pamalandong niining panahon sa Kwaresma o karong adlaw atong nadungog ang deklarasyon sa kabubuton sa Dios. Usa may iyang deklarasyon, miingon siya nga kun ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo og mutuman sa tanan kong mga sugo og magbuhat subay sa balaod og sa katarong maluwas siya o dili mamatay. Gideklara sa Ginoo, mingon siya, dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Hinunua, palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang mga sala aron maluwas siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. So mga kaigsuunan, kining panahon na sa Kwaresma, bawon panahon sa pagpamalandong sa atong kaugalingong journey. Dili pagpamalandong sa journey sa akong kauban. Kundili, it is a reflection, meditation of my own journey. Unsa man ang akong journey, you have to review. Mao na nga ang panahon sa Kwaresma is a time to pause from the Latin word lente, kabuti pasabot, slow down. So, slow down, kay aron makakita ka o makahatag kag panahon sa pagpamalandong o pagbalik tanaw sa imong kaugalingong paglawig ni ining kalibutan. Kay basin sa imong paglawig nining kalibutana, daghan ng mga tao nga imong nasakitan. Daghan ng mga tao nga wala nimo matagad. Daghan na nimong mga tao nga imong na-neglect. Nga daghan ang imong obligation apan wa na kaayo nimo mapansin nga adunay mga tao nga nahikalimtan ug adunay mga tao nga imong nabiyaan sa imong journey. So mao ni nga ang panahon sa Kwaresma, panahon sa pagpamalandong. Unya sa atong pag-review sa atong kaugalingong kinabuhi sa atong panaw, adunay invitation ang Ginoo. Mingon siya nga ang iyang kabubuton nga kita maghinulsol sa atong mga sala o maluwas kita. So mga hinumduman na to nga ang panahon sa Kwaresma is an invitation to see ourselves, to be honest to ourselves. Kay how many times when we look at ourselves na ay halo ba nga hypocrisy, na ay halo nga kumbaga imong palabihon ba palubuhon gyud nimo imong pagtan-aw sa imong kaugalingon hangtod nga we cannot see our own sinfulness. What we can see is our own achievements, but maybe along the way to achievements basin dunay mga tao nga nasakitan, basin dunay mga tao nga imong natapakan ang mga tiil, basin dunay mga tao nga imong na-overtaken because your life becomes a competition for them. So mao ni at panahon sa Kwaresma, unya ang kabubuton sa Ginoo nga hinulsulan nato. If we look at only our achievements, the good things that we have done on earth, usa may atong hinulsulan. Ang hinulsulan nato ang atong mga imperfections, ang atong mga sala, ang atong mga bad words, ang atong mga bad deeds, ang atong mga bad thoughts. Mao ni atong hinulsulan og pangayuan nato og pasaylo sa Dios. Una nga kung kita over ang atong pagtan-aw sa kaugalingon, we cannot see our injustices nga atong nabuhat sa atong kaugalingon o sa ubang mga tao. Pagkatapos, atong hinumduman nga kaniadto sa Old Testament, kanang ang understanding is purag ang tao maning kamot aron makaamgo siya o aron maginulsol siya sa mga sala. But in reality, it is God's inviting us. It is God inviting us to repentance. God initiates the reconciliation. O kita mo lakaw ni anang maong invitation. Subay ni anang maong invitation sa Ginoo. Kay that invitation of God to repent brings you to forgiveness of sins.
Mo mga kaigsunan nga itong nindot nga hinumduman nga ang Dios naningkamot baya pag-reconcile nato. Look, God so loved the world. Unya, kining God nga nahigugma pag-ayon ning kalibutan nga iyang gibuhat, lakip na kita, naluoy ka nato. Kay ang kalibutan na puno sa sala, ang tao naglunang sa sala. Busa, He sends His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish. So, ang Dios mo nag-initiate nga i-reconcile kita ngadto kaniya. So, ang tao naglunang sa sala, ang kalibutan napuno sa sala tungod kay ang mga tao naglunang man sa sala. Apan ang Dios mipadala siyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. And what does it mean to believe in Jesus? John chapter 12, sa giingon sa Ginoo dito, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat. Og magbuhat pa siya labaw pa niini tungod kay ako muadto naman sa akong amahan sa langit. So ang mutuo sa Ginoo, ang pagtuo dia is not just an imagination, it is not just a thought, it is not just an idea, but faith. To believe in Jesus means to act out, to live out the life, the teaching of Jesus. So, magbuhat sa akong gibuhat, kay muadto naman ako sa akong amahan. So, ikaw ug ako, when we live according to the precepts of the Lord, when we act His love on earth, we become the living, the visible image of Jesus on earth. So mao ni nga usa may atong mga kapakyasan dinhing dapita mao nay atong hinulsulan. So the invitation of God for us to repent. Unya kita nga nakaamgo sa atong mga sala, mobalik ngadto sa Ginoo, mao nga gibilin sa Ginoo kanato ang sakramento sa kumpisal. It is His own power that forgives you. It is He Himself, Jesus Himself, forgives you in the sacrament of reconciliation or confession. The priest is only a dispenser. Dispenser lang ba? Kana tig-abli o tanang tig-bubo lang kanimo, tig-hatag lang kanimo. So, ang priest, ang bishop, mo na distributor sa forgiveness of God. When you come, then you will be given. No? Ana siya. So, kung mao kini mga kaigsuonan, kanang invitation pa lang sa Ginoo, when we take heed to that invitation, it is already a process of reconciliation. Now karon gipalawman sa Ginoo ang pagsabot nato pag-abot sa gospel. Kay ingon si Lord, kung moadto ka sa halaran, na kay dala nga halad, kung mosimba ka na dito kay ko asam sila maghalad sa templo man. Kung mosimba ka, unya samtang naglingkod ka sa templo, samtang naminaw ka sa pulong si Ginoo, nakadumdum ka nga, hala, nasuko man di ay itong akong silingan nako. Hala, katong akong anak ng luod man dito nako. Uy, katong akong igsuon, sus, nilakaw na lang to sa laing kuan, laing kalibutan. Nag-away man di ay mi. Sa ingon sa Ginoo, biyai ang imong halad, atubangan sa halaran, og adto adayon ang imong igsuon, og pakig-uli una kaniya. Unya, balik sa halaran, og ihalad ang imong mga halad sa Dios. Buti ipasabot nga, reconciliation comes first before you go to the temple and offer your offering. Sa ato, mga Kristiyanos, mga reconciliation, confession must go first before receiving Holy Communion. Mauna nga sa ato sa simbahan, sa atong teaching, manglimpyo sa tadaan. Mao kato nga, conscious gani ka nga na ay mortal sin, murag dako gining sala nga akong nabuhat. You go to the Mass, and then si St. Augustine moingon nga, go for spiritual communion if you have not confessed your mortal sins yet.
So, ang una, reconciliation. Pero kung maabtan ka sa cut-off dito, kay kakaapilog confession, you can proceed to attending the Mass. But, kita nga, go for spiritual communion. If you are so conscious that you committed grave sin. Now, kung mauni, mo come in ang atong kanang humanity. Ngano ako may muduol sa iya, nga siya may nakasa nako. Dapat ang nakasa mo ay muduol nako. That is very human. Ang gusto sa Ginoo nato, we become like Him. Remember, you and I are created according to the image and likeness of God. So you are the visible image of God here on earth. Now, God wants us to act like Him. What did God do? He initiated the reconciliation. Siya ang offended, kita'y naka-offend sa iya, pero siya may nanaog, aron pa sa iluon ta. Now, you and I are forgiven, and He wants you and me to replicate what He did. He wants you to go to those who offended you, and He wants you to forgive them, and then come back to the Lord. Umamang po na gitudo sa Our Father, diba? Ingon sa Our Father, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ang atong sabot, ang pagpangay pasaylo comes first before forgiving others. Baligtad. Ang forgiving others, mao ang muuna kaysa pagpangay pasaylo sa Ginoo. Kay ingon ka, forgive us of our sins as we forgive those. As we forgive those others, please forgive me my sins because I forgive others. Giklaro na sa Mateo chapter 5 verse 14 to 15. Ingon si Lord, kung dili ninyo pasayloon ang mga nakasala ninyo, dili sab kamo pasayloon sa inyong amahan. Kung pasayloon ninyo ang mga nakasala ninyo, pasayloon kamo sa inyong amahan. Putay pasabot nga, we become like Him, forgive first. God forgives us first, even before we are able to say, I'm sorry, Lord. That is why after committing a sin, when you think of going to confession, God started the process of forgiveness. And when you tell your sins, you receive God's forgiveness through the hands of the priests, the bishops, and the Pope. So mga kaigsunan, pag kanindot to nga, makapamalandong taba, kay muhari maning atong pagka-resistan ni, siya nakasaan ako yung muduol niya dito. We are still human. But, to sin, to err is human, and sa sumpay, to forgive is divine. God wants you to be like Him, divine. You are offended, but it is you who initiated the reconciliation. Now, kung dili siya maminaw, kung dili siya madawat, kung dili siya, forgive him or forgive her anyway. Ang imong responsibilidad at tubangas Ginoo, ang imong kasing-kasing. Wa kay labot sa iyang responsibilidad batok al-alang sa Ginoo. Nganuman, ikaw, you have forgiven. Wala siya mudawat, wala siya makig-uli gyapon nimo. It is not your accountability. It is His accountability to God. So ang importante, our own accountability nga we have done or we fulfill what God has said to us. Go and forgive. If they are not around, forgive them anyway. Tell yourself, I have forgiven them. So, mao na siya nga, mugaan atong kinabuhi kung atong ikahatag ang pasaylo even if they are not deserving. Manindog kitang tanan, ugato karon nga atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya.